This is GCAD TV, your all-in-one local cable channel for news that matters, stories that inspire, and voices that deserve to be heard. From the new center of JCAD Multimedia Production. Aniya na ang Bujong sa alas 7. Bujong sa alas 7. Ang pinakawahing balita gikan sa isla sa Bantayan, Cebu Province, the Philippines, and the world. Bujong sa alas 7. Tinilaman sa JCAD TV. Maayong adlaw gikan sa isla sa Bantayan. Ngadto sa tibuok kalibutan. Kini Ang Bujong sa alas 7. Kami ang iyong mga tigbalita, Lance Eric Q. Ako usab si Azel May Yukon. Adlaw karon na Biyernes, Abril 24, 2026. Kini ang mga headlines. Kapitanan sa Subo Tourism Risk Area o kon DRA building sa lungsod sa Madre Dejos na human na gyud. Mga tricycle o pedicab driver sa lungsod sa Bantayan, kipasidunggan sa Bantayan Baptist Church. Presidente sa Liga sa mga Gobernador sa Pilipinas dibisita sa isla sa Bantayan karong adlaw Abril 24, 2026. Dakong sunog sa kalasangan sa Japan, linibo ang nawan-an o panimalay. Ang mga headlines sa Tud Kaninyo sa Abrahamic Roast. The taste you will always remember. Human sa pipila ka buwan nga pagpaabot sa katapusan na human nagyud ang building sa controversial nga proyekto sa kanhi administrasyon ni Gobernador Gwen Garcia sa lungsod sa Madre Dejos, ang kapitanan sa Subo. Alang sa dugang detalye ani aking report. Gisaway kining mga proyekto sa pagsugod sa administrasyon ni Gobernador Pamela Baricuatro sa niaging tuig. Matod niya, nga dunay mas angayan pangatagan ug pagtagad nga mao ang paglambo sa mga healthcare facilities o mga ospital. Gitukod ang kapitanan sa Subo nga nailan usab nga tourism rest area sa panahon ni kanhi Gobernador Gwen Garcia sa pipila ka mga lungsod sa probinsya sa Subo aron adunay kapahuwayan ang mga turista nga magsuroy-suroy sa mga lungsod. Gigastuhan kini sa Cebu Provincial Government og 6 milyones pesos matag building o proyekto. Ang kapitanan sa Subo project nga pilna ang pipila ka mga TRAs gitukod sa lungsod sa Pinamungahan, Santander, Dumanhog, Balamban, Bugu City, Pilar, Tudela, Poro, San Francisco ug Madre Dejos. Gi-question sa kasamtangan ni gobernador ang gitukod nga TRA sa Pinamungahan, Pilar ug Tudela kay matod pa niya wala pa ma-develop ang turismo sa maong mga lungsod. Base sa pagsusi nga gihimo sa JCAD TV, dili pa magamit sa mga turista ang tourism rest area sa lungsod sa Madre Dejos tungod kay wala pa kini na inaugurahi. Alang sa JCAD TV, kini ang Bujong sa alas 7, Froilan Nigapatan reporting. Ipasidunggan sa Bantayan Baptist Church ang mga pedicab ug tricycle drivers ug honorary dinner uban ang ilang mga pamilya karong hapon, Abril 24, 2026. Ani ang kining report ni Froilan Nigapatan. Gipaygayon ang maong kalihukan sa AM7 Event Center sa Barangay Bantige. Din gipakaon og panihapon ang mga tricycle o pedicab drivers uban sa ilang mga pamilya. Sa wala paghihimo ang panihapon, ipatanaw na sila og reliyosong pelikula o gipatukar ang banda sa Bantayan Baptist Church aron magatag og inspirasyon ug kalingawan sa mga mitambong. Gawas pa niini, nangatag usab ang simbahan og groceries ug mga Biblia isip dugang nga suporta ngadto sa mga drivers. Sumala sa organizers, ang maong aktibidad usa ka paagi sa pagpasalamat sa mga tricycle drivers nga padayon nga nagserbisyo sa komunidad. Alang sa JCAD TV, kini ang Bujong sa alas 7, Froilan Nigapatan reporting. Nituyo sa pagbisita dinhi sa Bantayan Island karong adlaw Abril 24 ang presidente sa Liga sa mga Gobernador sa tibuok Pilipinas nga si South Cotabato Governor Reynaldo Sukayan Tamayo Jr. Ang rason sa iyang pagbisita paminawon nato kini report. Usa sa nag-una nga tuyo ni Gobernador Tamayo pagbisita sa isla sa Bantayan mao ang pagpasabot sa mga Bantayanon kung unsay kaayuhan nga matagamtaman sa katawhan kung ubos na unya sa federal form of government ang Pilipinas.
Gani siya man usab ang personal nga nipapanumpa sa napili nga mga opisyal sa Balay Federal o Partido Federal atol sa Municipal Federation Assembly karong adlaw dinhi sa isla. Gipasabot sa gobernador sa South Cotabato nga gikinahanglan nga ma-decentralize ang gobyerno ug usbon ang sistema aron maabot gyud sa pinakaubos nga tawo ug lugar ang mga kaayuhan nga sa dugayng panahon nahikaw kanila. Ang ikatulo, People's Initiative kinanglanon ko sa 3% nya butante per district nga mo perma o 12% sa tibok Pilipinas. Mao nang ginatuyok na ako karon para sa 2031 makapaplebisito. Pero naay shortcut. Pag mauman na to organize sa tibok Pilipinas, sa tanang barangay mo organisar na to, walay mapuhat ang mga oligarko. Kay tao na mo alsak. Pag-alsa sa tao, buhato na to, papadagat ang presidente. Nga isakripisyo niya iyang posisyon after 3 years. 3 lang ito eh. Paglingkod niya after 3 years, pagkita niya, mauni ang programa. Pero dili ni siya kaya i-sustain kung dili na to ma-decentralize. Si Gobernador Tamayo ni Courtesy Call usab kang bantayan Mayor Alex Layesi sa wala pa siya makikita sa mga opisyal sa ilang federasyon gikan sa tulo ka mga lungsod sa isla sa bantayan. Alang sa JCAD TV, kini ang budyong sa alas 7, Azal May Yukut, reporting. Naugdam sa sunog sa kalasangan ang kapilibuan kapanimalay sa Iwate, Japan. Kapin 2,000 ka mga tao ang na-evacuate. Maniak kining report ni Froilan Kapatan. Sumala sa mga opisyal, miabot na sa kapin 176 ka hektarya ang nasunog na lugar nga misaka og 5 ka pilo kumpara sa miaging adlaw. 8 na ka may struktura lakip ang mga balay ang himbit nga nasunog samtang adunay warehouse nga bagong nadugang sa listahan sa kadaot. Padayon ang operasyon sa mga bombero nga nagtrabaho bisan sa kagabhion. Samtang nagtabang usab ang mga helicopter gikan sa gobyerno ug self-defense forces sa paghulog og tubig gikan sa kahanginan. Kapin 2,588 ka residente ang gi-evacuate ug karon nagpabilin sa evacuation centers samtang padayon ang pagdako sa sunog sa nagalaylayng distrito. Gipasidahan sa mayor nga grabe ang sitwasyon tungod sa mas daghang aso ug kalayo samtang gihangyo ang publiko nga magtinabangay ug magtipid sa tubig tungod sa kakulang niini sa pipila ka lugar. Alang sa JCAD TV kini ang budyong sa alas 7, Froilan Kapatan reporting. Maokadto ang tingog sa budyong sa alas 7. Gikan sa isla sa bantayan Tuwan sa Tibok Pwersa, sa JCAD Multimedia Production. kini si Lance Eric Yu. Kini usab si Azal May. Ngayong adlaw na nagtanan. Shalom. This is JCAD TV, your all-in-one local cable channel for news that matters, stories that inspire, and voices that deserve to be heard.